Oh! Parang ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay lang yung mga sako. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Naputol ang ilang gipanagsultihan ni Alan ug Teresa diyang nakamatgon sila nga mikusog ang dagan sa sakyanan nila ni Roger ug nagsigig busina kay buot mo ilog sa dan. Apan gipakusgan sa dibibet ang dagan. Wa na lang magpahinayak si Roger sa iyang tangbuhaton ni Teresa. Nanaog na yun si Teresa silang patrol ug bilahon sila si Bebet ug Alan sa luyo sa studio. Nagagot sa kasugo si Roger. Bisan si Flor nagayong pagtugot ni Roger nga siya mao'y mupatay ni Teresa. Apan mihangyo og igong panahon si Roger. Bitawag ko na si Alan ni Teresa kay mananghid. Human sa mumo nilang pagpabilitay, may tao nga miduol ni Alan. Ayaw lagliok. Oh. Kalma lang. Haron dili mo butong ning akong gikuptan. Dinisi mong likod. Sentoyo. Parahan ng taksiha. Manakay tanang. Parahan ng taksi. Oh. Taksi! Laging karatol. Ablihin puntahan na ng taksi. Sakay nga mura nagwa. Ayaw giyo karatol. Isbok. Asa mo palihog, sir? Diretso lang, Noy. Ipagawas ang tanan nga nasi mong mga bulsa. Ipagawas. Ay, problema, sir. Why problema? Altiman na ng imong drive. Mao na ni tanan. Oh. Kadaghan ba ni mong cellphone? I-off ng tanan mong cellphone. Ha, tuman ka buok. I-off dayon. Kana.
punita ang imong pitaka. Pakit ako sa sud sa imong pitaka. Lihok dayon. Ilikayin taon si Alan sa dugang kasama ko kakuyaw Ginoo. Ihatag na yung taon niya ang kalinaw. Naghangiong nagpakiluoy ko nimo Ginoong Diyos. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So ayan ko siya tawag sa dili pa ko matug. Ay, nakakaroon si Alan. Gi-off na tingali niya ang iyang cellphone. Matug na ko. Crossing na sunahan, sir. Asang tasyo may palihaw. Diretso lang gyapon. Negosyante ka, sir. Dili. Dagan lagi ka, kwarta. No. 20,000 ka, Pino. 20,000. Uy, nindot mo lagi ng imong kwintas. Ay lang i-apil kay sa ako ning inahan. Nindot lagi na. Mga nga tantangan na kanibog ko na. Hinaikan dagang. Tantangan na. Kapilar ko na ng buhata. Maglangay-langay kapag yun. Ambi. Beda, ati manalagyan na yung pag-drive, noy. Utro ka sabla. Kanihar ba kung kamatiko ni mo magsigag pa si plata mo din, loyo. Tanaos dan. Matayan kang tikuanga ka na. Nga naman di ay, usa may naakano si mo nahunan, oy. Ay, wala sir, wala sir, oy. Diretso, bata sir. Diretso! Sa ilo naman ta sa syudad, sir. Lungsod na nasunahan. Ibaw ko. Niya mo magpuyuan ng lungsura, sir. Oo. Ilugar din inoy. Anhi mo naog, sir. O lagi tsak-tsakan ng pangutana ni mo noy. Ay, tagsara man ko yung bahay din pita, sir. 300 rado, sir. Oo. Ay, salamat, sir. Hala! Oo. Uy, apit ko pag-plate mo nito, no, sir. Sa plate? May pistola malaki din, sir. Sir, tigo ang tangko, sir Rose. Ano ang tangko na kinota na nyo, sir. May patulas din ang toyo ni Budok ninyong duha, sir. Ay, kasi hatag na ko tanang kong kita lukan lang, sir. Ay, ang tangko na nyo patsas. Ay, nagitaong, sir. Ay lang nag-iapil ka ng tiguang. Di apay akong sing-sing og relo. Iimo na ni. Ay lang naghilap yung tiguang. Palihog maluwi kas tiguang. Napakoy itiim. Isultin ako na mo ang numero. Ay lang tao naghilap yung tiguang. Tama, nakatog noon. Hay, nanimunta ng kita na ibi. Kalma lang. Oh, ubay naman lagi di kang kita. Ipakya ko kamis na taon galihang hapon, sir. Paglahin pa nun takot. Nemo na natin 5,000 kapin, sir. Lamina ni. Grasya na ni, oy. Kanaaw, sir. Makabiyanan ko din, eh. Salamat daw, no? Ako ni mo. Hinabdi, sir, oy. Aray na ko, noy. Pahuay na, noy. Tikuang nakasikin ang kapagtupaho. Sorry, noy. Dili ni personal, noy. Trabaho rin na akong panulis. Sorry sa mo, sir.
Iapil tayo patay kinaklaro mo kayo nga kung nga pag-uban na mo manoy driver ko nasa mulugpad. Impyerno ba o langit? Uy. Animala ni ay! Agoy! Ada kaya masarap. Bugak na sa akong kamot. Pulis day ka, sir. Dili ko pulis. Salamat sa mong cellphone, oy. Doon ako'y gitiksan. Kalawit tahon mo. Ginaginot pag yung kasasalbahis. Patay na siya, oy. Maayo ka pa, oy. Kinagkabahos na yun ka. Ako, wap. Hinahot-unta nga matabang ka pa nilang imong gentang. Kisa man yung number na ma-text na ako. Kisa kay tag-iya, ani? Kinuha ko. Diyos ko, ang jacket na ko. Ito pagkadayon ko, Pipit. Ito pagkadayon ko. Tess, Bet, pagdali. Ari-adahin ko sa bahay. Pagdaog video cam. May text na ko karon pag yun. Na ay taxi driver nga gitulis. Ug ambot buhi pa baka kuno. Sa highway sa silingang lungsod sa syudad. Pagdali kay magtawag dahin kog ambulansya. Laho sa highway, Bet. Okay. Nara ang taxi, Bet. Nanay mga pipila ka mga tao nga nagpaingon din, he. Okay ra ang sugat sa doon ka poste, Bet. Okay ra. Gigamit sa nako ang built-in nga sugas cam. Rolling na ko, Tess. Kuha itanan. Tess! Dali! Dali unya, dali. Di ay naibawas ka na. Dali, Tess! Buhi pang driver sa taxi, oh! Buhi pang driver, oh! Oh, miyago pa, oh! Tawag sa ambulansya, dali! Maluwas pati kalin ni driver! Pagdali! Ay, salamat. Yan ang ambulansya. Pwede pagkuhag para video supports, Bet. Ubay-ubay, aron di ka ma-short o dili ta magbalik-balik. Oh, ibaw na ako daan, Tess. Buhi pang driver sa taxi, sir. Kung may laing panglawas dito sa duyo. Amo, buhi pa maghato. ID, stand and reports. Take 1.
3, 2, 1, go, Tess! Mao pa gyud ang pagbiya sa ambulansya nga nagkarga sa duha ka lawas. Buhi pa ang driver sa taxi nga sumapa sa nakita nato sa iyang ID, mao si Fructoso Dinoy. Sa isinta ang panuigon og taga Batul Leyte nga kasamtangang nagpuyo dinhi sa maong syudad. Samtang ang usa ka lawas nga nakita dinhi gihapong dapita sa nahitabo ang tulis, wa pa mailhi kun kinsa. Apan gikonfirmar na sa taga Irof nga usa na kapatay. Mao kini ang taxi nga gidrive ni Fructoso Dinoy. Makita pa ang mga labas nga dugo ug nagpasad pa ang mga kwarta nga gituhuan nga mao'y kinitaan ni Fructoso Dinoy. Apan ang makapahibong, giunsa man pagsukol ni Fructoso Dinoy sa maong tulisan nga mao'y naingnan sa kamatayon adtong tulisan nga wa pa mailhi kun kinsayngan. Sa pagkakaron, agad sa inyo karong nakita, maupay pag-abot sa mga kapulisan. Teresa Alvarez, Republic News. Katabit! Kuha yung mga pulis nga maupay pag-abot. Okay. Human na itong interview sa mga pulis. Follow up po na to ang driver sa taxi. Tess, nanday gipi oh. Bitanaw siya na ito doha. Unahon na to siya, Bet. Yes, patay na ang driver sa taxi. Pero wa pa siya mamatay. Nagkasulti pa siya. Katong unang namatay mo ay tulisan. May nabiktima na kini nga laing tao ug may gipapara sa iyang taxi nga gidrivean. Samtang nagdagan kuno ang iyang taxi, nakita na niya ang gibulbulan ng maong tao sa maong tulisan. Mao nga nagduda siya nga tulis ang maong hitabo. Apan sayop ang pagtuo sa taxi driver kay lakip siya giapil man og tulis. Human ay hatag ang ginitaan, gipusil siya kaduha sa tulisan. Sa magdugay, nagkabati siya mga lain muto o sa iyang paglingi ang tulisan mo ay bihayan kay gipusil kini ni atong lain ining gitulis. Nagkabati pa ang driver sa taxi nga nakigsulti niya ang maong tao. Nagpasalamat pa kini niya kay ang iyang cellphone ang gigamit aron mahibaw-an ang maong krimen. Dayon nagpalayo ang maong tao. Gisusi sab namo Tess ang patayng lawas sa tulisan. O mao kini nakita namo sa bulsa sa iyang dugan. Oh, nera. Unsa man eh? Basta. Ako ang tinuod nga vigilante.